Hello mga ka-partner. Hello. Saitor mga ka-partner. Puro gyapon sa Moros. Yes. Wapo kayo sir, no? Sumpah mo guni. Saya to ah. Ang kadaruhan. Kan daruhan ba? Ato din ha? Next. Oh, ginakuan. Hello sir, good afternoon. May abi sa area sir, gusto kayo sir. Yeah, Sir Ed. Ang imong idol nga si Sir Edwin. Sa Bernes kita, dito sa Lunes. Mag-use Miss Universe. Miss Realty. Ako man itong kapasong ko na. Oo. Oo, sige. Oo. Dire Miss Talakagan, sulod sa Talakagan. Dire paingon. Oo. Oo. Di ka na ng wildflower nga kuan nga Ito kapayasan no. Magilagnara. warehouse to. Dito ito magilagnara gyapon no. Mga parinting mo na diyan. May panglaban. Stay. Sige, may nagitawag ka ng perfect time. We're done meeting. Pulis dito si. Asa ba ni isa o? May padung isa o? Makapadung ma'am. Ay, nindot ang kinabuhi kung aduna kay personal nga relasyon sa atong Ginoo. Pero basin baya sa atong pagduol niya, puro na lang ta pangayo. Nakalimot na ta sa pagpasalamat. Wa na nato na-appreciate ang mga gagmayng blessings nga iyang gihatag nato. Kay lagi, nakapokus ta sa atong dagko nga pangandoy nga iyang gihatag nato. Hinumdumi sa kanunay, you have to appreciate small things before receiving the big ones. Even ang paglakaw sa mga ente, even ang ilang safety kada adlaw, even ang ilang financial among sabitar diya kanimo. Lord, ikaw ang maghari sa mga kinabuhi. Tabangi kami nga daghang blessing mo ako sa mga kinabuhi aron kami pud makatabang sa buwan. Panalangini ang pagkaon nasa mga tubangan kini makahatag kabaton sa mga balawas para kami makapadayon sa pagpangalagad, pagpaningkamot aron mamahimong blessing sa uban. This all we ask in your name. Amen. All right. Okay, ma'am. Sila. Sino lagi ninyo mga okay lagi mo ha? Yan. Titik ka ba ginagumba na yan? Hindi ka mga to. Humba ka huyong-huyong. Yung kuwara ko. Best pala eh. Bira-bira guys. Happy birthday, Uncle! Really? Nata karon diri sa El Salvador sa Amoros sa La Fortuna. Natay Saitor karon, no? Nag-Saitor mi together ni Ma'am Arlene.
kay doon na say kliyente from Davao, so among gitan-aw karon ang area para at least maparsyalan na mo og information ang client. So kung makita niya nga okay kaayo ang area, then that's the time siguro nga ilang i-purchase ang property. So nindot kaayo guys, o ngano man patag kaayo hangin unya. Dili ra pud ta layo sa syudad, natunga-tunga ta sa Lagindingan Airport o Cagayan. So mo ni siya diri sa La Fortuna Amoros. Nami kauban diri si Ma'am Vanessa o si Sir Nico. Guys, painit na po ta guys. Yan, painit yan yung kinabuhi sa mga realty, no, magpainit-init pero enjoy man pod. Enjoy kayo. Makanihanit ani mga lugar nga. Balag ka po basta enjoy. Balag kapoy basta enjoy din, worth it kay mga commission man. Muni siya karon ang property dire na pwede mo magpalit sa tag 200 square meter. Kuan ni Danica sa iyahang nakapasar sa licensor board exam. Congratulations, Dan. Dan si Sir Nico, si Ray, James. Tawagan na naman palang buliga. Nag-celebrate me guys sa iyahang pagpasar sa licensure exam sa pagka-teacher. Yay! Oh! Kau na partner? Happy morning, happy morning. Pan karon kanang Monday morning, no, mga ka-partner. Dayon ang akong bibi Dodo. Wow, what's that? Milk? Oh. Grabe ba, milod ba ka ba? Ha? Eh. Tay tanaw ni we. Why? Morning, mami. Let's go. Love you. Ang mga bata na to, nangaswila na si Kuya Jilo o si kadang Kasi. Yato na ko ganiya. So since Padre di Pamilya, mga bata ron. Kali murag dili na makaya maglabas, mami na. Naghantag kuan karon sa opisina sa realty. So bakbakan na punta mga ka-partner, bakbakan. Good morning, kita taon niya sa opisina and good morning coffee. Love it. Karong panahon na. Pero pasalamat ya punta sa Ginoo kay ulan-ulan na pud hapon, no. Ligo ka unya biya. Ligo ka unya ha. Maak na po nagpusod ron. Maak na pusod, mamaak ko. Agay. Careful. Op. Oh, ana. Oh, my love, baby, love, Gabin. Love. Kiss, Papa. Love you. Papa is always here. Ay, maningkamot lang ta, partner. Maningkamot. For the future of our kids. Inspirasyon na mga kapartner. Ready to office. Yes, Papa, bigyan. Malakaw na si Papa. Kiss, Papa. Kiss. Office na ta mga kapartner. Office na ta. Dito kami.
Buyers! Buyers! Office sa Papa Bia! Office play lang ka ha. Play lang ha. Alright, ito na ito. Love it, love it, love it. Pinakusgan sa developer. Pinakusgan sa developer. The Clarks. Nagsabit para ba kung isa na po ka reservation? Sa mukha ko eh. Agay, dito gyapon. Oh. Ma'am. Dito lang ito sa Abron Mabig eh. Tsada lagi ang Abron, ma'am. Ano Dito na siya? ganan sa DC. Ma'am, SMDC lang. Nasa pamay ko. Ayaw dito. Sayang. Ay. Sige lang nara ba mo angkol ng santo. Uy, kay namin na siya sakit. Palit man siya 4 years. Ako dyan ang pagpalit. Mo sa mga gusto mo. Ito. Grabe. Wow, nice one. Di ba ko? Mio. Sa man idong tayo po sana. Oh, sa man. Ha? Ya naon? Partner. Wow. Pink lagi partner, pink. 6K ba? Ano sa man eh? Automatic? Automatic sir? Okay man. Mo ni motor ni partner James. Umot pa kayo, bago pa kayo, sinaw pa kayo mga higala. Katulog. Hi, sir. Oh. Ako tagamiton pa doon sa balay, lapok man kayo, maulaw ko. Ayaw. Sige, sir. Ayaw, wala. Ikaw nag-drive pa doon, dire? Oh, pasagdaan ko nila. Kana mo. Bisita ko nila. Uy, ayaw magpasok ko dito sa kanang stop ko ba dito. Na pedestrian lane, di ako ni parking. So, kasi ayaw na parking. Tsada partner. Ako nag-parking. Hindi ka lang sa stop ko ba natin. Wow, bago. Tsada oh. Upo ba, no? Ha? Upo ra. Di para ka dito taas. Ah! Ada kayo bay. Ako may daan. Mapadayo. Alright. Katas ng Zimse. Sabi yun. Tapa ba ako? Ikot kayo. Mana yung sir? Katulog. Pag ayaw pa nila. I-overhaul siguro nila. Hindi siya pagbiluhan ng panagan sir. 20 to 40 lang. Karoon na semana. 20 to 60 no? Ito yung glap. Madiyara taman. Hello. Nya, musta ang feelings nga nanay sa motor? Asa di ka? Ayaw. Mo ni libreng helmet. Oh. Napagibugas. Napagibugas. Pagi bugas. Oh, mga ka-partner mo ang bagong motor ni partner James. Wow, imana. Oh, bagong release. Yan. Mo ni siya partner ang katas ng Jamesy. First time in the history, no? Motor, no? Sa imong palidaron nga sila.
27 anyos karon pa ka nakamotor. 8:20 no napatadri sa GMC office kay siyempre napatay gihuman nga mga trabahoon like kaning pagbuhat og mga banners and happy karon adlaw kay dunatay 29 sa property specialist nga nakahali palakpak diha sa mga kugihan nga mga business partner nato. And of course nahuman na po nato ang atong ranking sa mga team, mga malulupit na team diri sa GMC and sa brokerage and rental category no dito mga ka-partner makita nato dito nga side and ugma na siguro di na makaya sa oras ang katong sa leaderboard ang top 30 sa atong mga property specialist yun. So yun nala ko gihuman gamay and muli na dayon ko kay siyempre magpahulay na po ta mga partner. Salamat kayo sa tanan-tanan nga activity karon adlaw and sa kuan ba gyud no grabe kayo ang challenge kay siyempre nakuha na nga atong sakyanan. Ako pa to kasi kason kay na train grabe na daot mga ka-partner. Ug ato pong motor atong gipaayo. So ingana man gyud na kay siyempre namtay mga kuan butang kinahanglan gyud nato kuan paayo kay medyo taon-taon. Hope nga pon mga partner makalingkawas ra ta. Salamat kayo sa inyong support. Always nga pagtanaw sa atong vlog bisag tuod kani atong vlog to kuan lang to inspire sa atong mga business partner not dili magitingon ta nga kuan taning atong pag-vlog ang ato lang aduna tay mga memories while ga work ta gaduta sa atong realty business. Love it. So, salamat kay mga partner. Hope see you soon. Kini si partner Edwin Polinar. Always nagaingon, God is good all the time. And all the time, God is good. 1M possible. I love it. Love you more. Mwah.